Hello guys! Maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel. Ay, Lexi Vlog. So karong adlaw guys, dami daris kabuwakan or kagardinan. Daris patula kay mag-harvest kog patula kay maadto miros. Kuan guys, Pilar atong mga ligo Mystery Rivers ug kabahigjang My Love kaming mayor ug John Mark at tangiran ninyo unja guys. Kaya tumidad to mga ligo, unja kay damay mga gulay daring mga hampuong na. Ahang kuhaan ang ihatag datos katong nay mga bata bitaw datos Pilar guys. Ni Ate Inen ang ihatag ni Ate Inen. Kay sayang magud mi dari, nangaragke na. Unja ay naghuman mga ligo mig mayas. At tangiran ninyo unja guys, nagabot na mga didtos mayas kay lami dadto magpabugnaw sa midad to kay ara ka nice dadtong swimming pool ah. Ja, si Lexi dari ra nisbay sa di sana dadon kay giubosipon man dari ra siyang mamaali silang Aliana. Kay mo laglaag sa pud may ijawat nami ika-vlog nga laing vlog lagi pud. Kay sumuna lagi pud daring pamudyo daring bayng kalingaw ra mag-vlog mo nang laglaag sa pud mi. Nananghid man pud kong na nagtatay diyan na pud si mamaali magkuha ni Lexi. Beha. Unsa may pagasang mama? Unsa may gasang mama? Oreo og unsa man? Ha? Unsa man? Okay, inig uli ni mama ugma pohon hapit na mag-birthday mami purami maadto tag kandihay ha. Kito ra tauban ha. Magpalit ta og ice cream ni tatay ha. Palitan na to tatay ice cream. Ha? Anira ka ha? Kaya di sana dadin kay mukalit rarabag init ja uwan ja mao na salubian ang siyang sipon ug ubo. Magpo-po sa ko dari guys kay dala lagi dagko dari. Huy Ginoo nay bujog. Tara na. Hanang kuhaan ja tapos ubos na tos nanay nagwaiting. Sa duha tulo ko rutong tas ubos guys. Ikaupat siya mubo siya pero busok. Unja pa di isa guys. Kaduhan ni naghigda po do pati labot ug datos ilaw mga kuang nanay. Hampuong did kajog mga kuan. Mga patula. Ipon sa ina. Okay. Hampuong kajo. Dara guys, dara giingang nanay, wa parilabot kay murag gagmay-gagmay pa ni. Karo gajud kay hampuong nakaado dia. Randa ka anak kajo, karon na salipdan. Dapoy isa da nagtago. Bisan magtago-tago ka kay masulabian gihapon ka. Dapoy isa guys dia. Agaray Karang daghana na bagadyo di ay hampuong nakaadyo. Sa kay sulabian sana. Okay guys, diara guys, nang naipo. 5 kabuok hampuong kaadyo, karigajig kina hampuongan. Dako si Jakadyo guys pero dabong pa. Pasulabi ra man pagsum. Nay, maadto na mi nay. Gano, amping mo dito sa pag kaligo. Ate ra ning ihapit ring gulay diyan. Diyan to, kato na sila. Bibilab. Tay maadto na mi tay. Bye-bye. Mama, kiss ka dali. Kiss mama. Eh, may lipstick. Bye-bye. Bye-bye, Atesa. Ito na mi. Nay. Hello guys. Daan na Miss Mayas guys. Maniot to sa midaan. Sa mi mag tigsip-tigsip dito swimming pool. Tarang kauban dia. Moment. Honest birthday dyan. Muna ni. Dugtong celebration. Yun. Dugtong celebration. Dugtong celebration. Ang lamia po na rin guys. Yan ay video kihan. Mga anday tanin dyan guys. Maniod to. Grabe nga ang bitin. Maniod to tate. Ipadang sus. Dahil bulang hoy da. Bulang hoy. Ang tono na lagi. Na lagi. Sugod na lagi. Sugod na lagi. Mga ansami guys. Hi guys. Char, dana pa. Bubalintong na mi dari lingkuranan. Dari kang kayawan dia. Ayor.
Salamat sa mga tabang yor nga naa ka kanunay. Tapos mga may lab dagto duha ka. Mo kay daghan na. Daghan na mi guys. Nganim dining buhay sa tao. Oh, nganim dining buhay. Tawo basi ayo nato. Ingani man dining ating kinabuhi pa. Duding-duding siya panagsa. Kada reverse dato to, grabe ka sexy ka jo. Kaya walang porma, kitag bilbil bahala ng mga bilbil yang nangawas basta kay naka picture mo rin jo. Labi kay malisod. Wala ko'y vlog pong adlaw guys kay naga jud. Labad kang buno-buno lagi. Nagpahuway sa kahang Sapot ang mga buno-buno. pahuway sa kahang buno-buno nga naghigwaos. Pang sapot ang mga buno-buno. Dayor pa tut. Lulingkod sa matadani. Akin-akin sa matadani. Ito gawaligo sa midot to guys. Lam nang dana leng. Be, suway kog day be, mabuhi ba? Baba ka dyan. Baba ka dyan. Yun. Tawag ang kurma guys. Tao pa banig. Lagi, tao lagi. Ano yor? Malalaman. Dara. Nay. Matang ka dari ay. Ha? Amado noon. Hi guys! Kira na. Paliog na dari. Debo kung kamaog lang mo nang dari ra ko pasusunadi. Mga ligo tanin jo guys, sige naman. Ali na yun. Ano na ba di maunsa na lagi malupit na imong buhok. Pa alipay-lipay sa karon kay sunod adlaw maghigwaos na pud ko. Dada, sunod ko sir. Sana all labin ka jo. Ganahan maikag maputog baligwan part. Hi, Adadis! John Mark Robert. Asa na? YouTube channel. Hi guys, subscribe. Please subscribe. Tapos, Rosalie Mayura. Sige na. Ha? Utitaran ko rin dapit. Utitaran ko dari nga side, guys. Sana all na raman din nag-bag-ed. Yor! Sana all na din. Sana all na din nagka-bag-ed. Yor! Painag sa. Uy! Hi! Basta kay mo ni ang adlaw happy. Sige na, hi. Awit ko dari kay nga ni mo, ma? Ha? Ha? Pag-asa ni mo, ma? Ha? Sa Bolyones? Sa apelido? Ha? Lumagod family, shout out! Diyan sila dahil taga Sierra Bolyones din sila guys. Nangalito po. Sierra Bolyones, nangalito po dari Mayas, Resort. Dari Pilar guys. Next Monday dan eh. Kaya katamanggot kinaunan ng mga anhi dan eh. Kami John Stevie og si Mayor. Kung amin nakaligo dagto. Alin na yun, bitaron lang ka na Yor. Yor, ano na ba? Higo Yor! Di ko ma-injure sa mood ko. Diyan! Luwas ako dyan! Sige na hon! Nakaunay na rin! Kinuha ko Maria Jose Pangtipang! Masusulabi po ko nakaon mo na yun! Para nagkiri nagbuwak ko huwag yun! Sanggalang, dito dito yung sanggalang. Yor! Puslan man! Ay, agas-agas guys! Baka dyan pa susulabihan!
Yan! Pasasalabi ko na rin. Dali, Yor! Dali, nagkataman! Dali ko sa mga bata. Anong oras mga bata? Ay! Yan na guys, nagkuhan dani. Sa daon, makaligog, tarong! Okay, naman ko sa awag dani. Dali ako. Panaman. Nasawanan ako! Lalaman. Alamos ko dati! Hindi ka malumos. Wabit ang teg kabaw ni. Di pa nas kabungkat. Matasan. Aber karok sinapot ka. Ay. Ajo lagi. Manong sila mong duhog kay ngano. Sampol na to yor ka. Ano mang gitalian. Pagkara ko na yor. Ha? Pagkara ko na. Ano na? Ano na ba? Mau. Slide sa bangka na minit na nila. Ano na continuation birthday celebration ni Ganma. Birthday na pala gapon guys. Great ka lang. Oh, semi karon. Ay, goodbye. Salamat sa mga greetings nito guys. Grabe, sana all. Ay, ano na. Pero, parang ganun. Ay, ito na. Ay, na doon. Ay, grabe. Ito. Sige, latong. Iroy, kakuan. Ayaw, guys. Enjoy now! Enjoy now. Hilak later. Not later! Ah? Enjoy now. Hilak later. Ah? Maoy later. Awa mon. Istorya ra gud. Reverse. Hello guys! Tadi apa dami dari nagpasusulabi pagyapon mi kay Arkap. Maadyo swimming pool dari. Maadyo bali-balitukan bisa beung di balitok namuha na kasagang na bubalitok dari. Tas mayor si John Mark, bubalitok po sila sa lingkuranan. Agduha. Bawning duhang nagbubalitok ba ni? Diin man ka na naka-upload dugay man. Laing baliton ka? Ha? Basta kayo nagpa-duding-duding ko dari sa ang. Kuhan kay tagsa rin isang kinabuhi makaingani. Sagdi naman ang ilak murag ilak banggas abuhan. Basta kay paduding-duding ko dari na kaya lami ako swimming pool guys. Nakaduring na lagi yor. Arang nice ka jug swimming pool dari guys. Di mo mag mahay dari Maya's Home Resort. Magmatgan naman dyan. Dari Pilar guys. Dari na si just likod sa Simbahas Pilar. Pasusulabi na mo. Namuwag og ang naong og bubalitok. Kay dugay na ba japon ko wa na ka bubalitok og swimming pool. Bayor. Mao nang sulitin mo na ang araw. Tiya ganahan. Na-enjoy jud ko dari guys, pero wa jud na gidaslik si kay giubog isip-on lisod na. Looy kay na uwan-uwanan to, nag-uwan magud ganiha dari magong sakto ra jud wa na dadaslik si daari guys. Naarang lamia dari na. Sus gajud. Moment is real ta dari yor. Sagdi ra man ang ilak lagi murang banggag kaliro. Hayors. Maadyo bag panagat. Arang maadyo ha. Galig na ako mo ta mahiya tayo ka wow. Mahirapan tayo ka lisod. So guys, mara din akong vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog, ang vlog ni Lexi. Ay Lexi vlog lagi mo na kani. Mara din mong vlog rong adlaw guys.
Salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyong tanan. At amping mo kanunay. Asa mo ron kaya nakaduring-during na ko. Amping mo kanuna guys. Salamat ninyong tanan. Bye! Bye! Kay manghuli nami guys. Bye! Thank you for watching. Amping mo kanunay. Bye! Welcome to my